Maayong buntag mga higala, aniya na usab kita sa atong tutorial ang Microsoft Teams. Kung diin atong paghisgutan, unsaon paghimo og Teams, unsaon paghimo og channel. Kay kini siya usa ka pinasahi na tutorial, no? Bisaya siya, dili siya English para masabtan gyud nato mga Bisaya. Okay, so mo ni ang Microsoft Teams. So sa Microsoft Teams atay duha ka buok kuan section, di ba? So kani siya na section akong gi kuan sa inyo ha. This is the me. Ang term ani me. Nganong me man tungod kay ikaw isip na ni login sa Microsoft Teams, imo ma-navigate na mga butanga, no? Naa diri ang mga recent na chat, activity, o ang mga teams na imong gibuhat. Naa po diri ang mga assignment, naa po diri na pwede nimo i-schedule, no? Schedule ang imuhang meeting. Naa po diri ang calls o ang mga files na imong gi-share sa inyong chat, no? During sa inyong meeting. Og napatay tulo ka ellipses diri kung ato nang tiplokon, mao ni siya ang mga additional na mga apps na pwede nato gamiton, especially kung naggamit na ta sa Microsoft Teams. So dili na nato pagadugayon. So unsaon siya paghimog Teams? Okay, igsuon unsaon paghimog Teams? So mo na siya kasagari na kuno kanang question labi na sa atoa na nagagamit pud sa MS Teams. So ang akong gigamit na kanang email is ang katong kuan mo gihatag gid sa DepEd, no? So kani siya na mga tutorial makatabang pud sa inyo ha, especially katong nagsugod pa gid o nag-start sa MS Teams. Okay. So sa inyong nakita diha na atay pipila ka mga na-create na teams. So sa kundi paghimo og teams, simple ra siya. So mo sign in ka, kung naka-sign in na ka dire sa imong account, ako kay naka-sign in naman ko, no? Okay. So ang una nimo buhaton is kaning sa imong me section na adiri ang teams. I-click nimo. Pag-click nimo ana, adto ka sa join or create teams. So i-click nimo ang join or create teams. Tapos mag-create ka diri og team. Kita nimo. Or kung gusto ka mo sulod sa usa ka team like pre-ani nila, no? Pwede ra nimo siya i-click na join. O kung nakasayod ka sa code nagihatag sa gibutang sa usa ka team like kanin siya Pigdaulan National High School, kung nakasayod ka sa ilang code, pwede ra pud nimo siya ibutang diha para diretso na siya. So notice na ang uban is public na siya. So kung may public, makita diri sa imuhang search, no? Pag search nimo diha nakita diha na naa diha ang mga public na mga teams. So sa niya ito paghimog teams? So diri ta create a team. So create a team, click na to. Pag human na upat ka buok pilian na niya diha. So kaning class kani imong gamiton sa mga estudyante, of course. Kaning professional learning community if teachers, no, sa imuhang school, staff or apil ang mga kanang staff sa inyong school like inyong school head, inyong AA, no, others like for example pwede po sa mga clubs sa inyong school like Lit club baron, science club baron, math club baron, no? Kani imong pilion. So, i-try na to pili ang class. So, click na to ang class. So, pag pili, for example, no? Balik ta ha, cancel. So, create a team. Pili ka sa upat ka buok. So, kung class, click nimo ang class. So, mo-appear niya ang dialogue na giingon na create your team. So, teachers are the owners of class teams and student participate as members. So, student na maka-participate, no? So, atong ibutang diri ang pangalan sa atong grupo. For example, science. Okay. So, ikaw na po yung magbutang kung unsa na siya yung description. For example, science grade 7. Grade 7. So, grade 7 na siya. So, unsa man siya na klase, online class ba siya, no? So pwede po nimo ang description pero optional na lang na siya. So depende sa imo ha. No, then pagkahuman, click next. Then si MS Teams mag-create siya og group. Then you can add student or a teacher, no? Sa
sa imong Teams, pwede mo unya na later on na nimo i-add, no? So imo siyang i-skip. So for example, kung mag-add ka og teachers, add nato si among kuan, among school for example. So notice na kaning naay makita diri, teachers na sila, no? Automatic na siya because DepEd naka-registered man ta. Okay. Then add. After that, kahumana na is i-close lang ninyo. Then nanakay team sa imuhang science na subject. Okay? So sa Teams pod natay tulo ka ellipses diha or tulo ka dots, no? Diha kung imo na siya i-click na ay mga other na mga settings, no? Which we're going to discuss sa next na to na tutorial. Then we have also here the general. Then if ever sa imuhang Teams gusto ka mag-add og channel, so diri lang ka sa tulo ka dots na sa ellipses, then na-add hay add channel, then add member. So diri ra ta kutob og daghang salamat og I hope na mo visit pa mo sa sunod nato na tutorial.